ajo. Arang gahi mo sa. Ningi jaman. Ano man ningi jaman ka? Magawan man. Morning guys. Ano naghukas? Nagkaan si Kuya Kinkin guys kasi doon sila karon ni Kuya Gail. So si Kuya Gail to na nagilis na. Kaya alas 6 sa isang klase. 5 pa man kapin. Kumain sila pamahaw. Larga na sila. Andam na sila sa bawo. Ano sino tubig ni kon ya? Nala sino na itong kuan tubig. So early bird ang mga kuya guys. Early bird. So basta every Monday guys sa tuod kaado sila. Kaya sa tuod klase. Sabi na si Kuya Gail, sa tuod kaado isang klase alas 6 sugod na ilang klase. Kumbati mga estudyante. Guys no. Nga pa sa una. Dagan-dagan pa kayo maglakaw ron, may bintaan nyo sila ron kaya mahatid. So di naman magabag ang mga motor guys, mahatid. Mahaw. Mahaw guys. Sige na halma imong t-shirt. Dara imong t-shirt. Yellow si Kuya Kinkin karon guys. Basta Monday to Tuesday. Ano ba na ba lumag nga mo? Yellow isang sanina. Ito na mga kuya guys. Sa sunod naglarga. Kalo ka na. Ingat. Kung ang bag bikip, kung ang BPF di masakay si kuya. As kilid. Hawid mo papa. Tara nga bikin sa makuhan. Mag-atra pa. Anak. Ikaw. Ingat. Wala sila guys. Huwag mo balik ta datong sud kaya tos kim-kim na bilin. Huwag nananda ko dari sa talong. Ito guys, hala, nadaot na po. Lainon sini mga tao nga guys na Bakit? Anong nangyari dito sa talong? Daot lagi si John. Kamusta kag ahong kandari sunflower? How are you? Hala. Hala, madyo lang magwa ni maunsa ni guys. Yung sunflower. Ada na ang butang. Okay, desang adlaw guys, amo nang gipamuupo ang ubang taong kaya mga gilapuan ng itis nagsuka. Karon nila pidaghang bunga. Wow. Okay, guys, alright. Talong na ang cute kaadyo, pag kumagke. Ito. Wala may sisa guys kay tamis kaadyo, labi na uga ng sakto ra sa bitaw kagwangon. Ang dabong lami kaadyo eh. Tamis. Naman kaday. Dara kay bunga sa isa ka punuan guys na bunga ni sa tag-upat na. Okay, agi kare. Bitak pa man re. Lilian natin rin. Tanong ni father kung na ba ning tarok. Wapa. Sunod pa ni adlaw. Yan, chan. Ag. Tapos karsada ag mon. Ano yung mon? Baklay? Tangi. Ay, klaro. Mana kait? Mana? Okay kayo. Luto. Okay kayo guys. Surot na ag luto ni Kim Kim. Manina ko uma. Na, ibutang na ka nagisi na. Tanan nang himong kuan. Tako. Dala may bibi nga gamay. Ang mga nanay na si Bibi Jitro guys tanawa. Daho-daho nagdijut. Tanawa guys gibugas na. Ulit taw na bitini na in love na ka. Ato na Elia. In love na ka no. Elia ato na to. Ato na Bibi. Ato na Bibi Jitro. Uy. Wala ang sa internet ko. Mangutan na si Zan. Inday. Ano maabot ka ubos. Elia ato na. Ha? Magbuhat ra mi amo mama. Ang ana ni guys ya guys. Arang gahi mas ka ajo. Arang gahi mas. Ningi jaman. Ano man ningi jaman ka? Magawan man. Shush. Ano ba? Tagmo gi mo hoy. Elia. Na guys ya. Nagpurma ili ato na dito. Ito ibili na rin ang mga naniyan ha. Jian, aho na ni ha. Sugot guys, sugot si Jian namang un. Ato na day. Nagkakaspad. Wala, sing daho-daho nagdijut na. Daho-daho nagdijut. Bona day, bona pa. Panibon na yun. Hapit na magbuhon. Magigil mga ko batang gamatoy. Guys, mapayong paghuman o panghinlo. Sabi kaligo-ligo ako singet. Mao na sekreto guys kada buntag manghinlo res natad. Pwede Karo panington mo, para dagkag singot ba? Pagkasanggi haling-halingan dari dia.
Tungod sa nangka. Ang gihalingan kay arong munga panigdaghan ya. Kung na daghan na ng pinutos. Paabot na naman nila ng mga hinog na. Lamaya ka sa pamanti guys, kala bitong panington kag sa jo. Kaya arong magawas tong mga bad cholesterol sa tang lawas. Yes no. Itong mga maadjong kung sa tang lawas is magawas. Kadong singat ko guys na. Kadong singat gazag-agi. Lamaya ka sa pamati. So guys, uban ni minidyo guys, inigpa-inject namang idiboy si jang anti-tetanus kay malagi to nasamad man si sa kabilya, narang kadto ka taay. Delikado ba sa ginoo ko, delikado ba sa nang maingana guys kay tetanus sin mako. So before mi waton guys sa center, amo sang hapiton tong gipadani matesa nga para pa inject ni idiboy para sa ijang mga resita pod. Kinaman dyan na resita nga na guys. Magpasalamat ko dako ka matesa sa ijang gipada para sa pang-anti-tetanus ni Idi. Salamat ka matesa sa mong gipada nas New York. Shout out ni mo Mates. Thank you so much. So bani men enjoy guys. Muhapit tadag Palawan. Mato na mi guys. To na mi center. Dala si Idiboy dia. Dala si Idiboy guys, mato na mi. Pumato sa mi hapit sa Miss Palawan kare. Kay among kuha nagipada ni Matesa para sa ijang anti-tetanus ni Idiboy. Thank you so much Mates. At tanawan Matesa og di pa mo tijabaw nig mainjikan. Lahi magpa-injikan na yung Mates dari ijang lubot nung dakang injik. Vitamin ang rabaza. Elia, wow, orang siksiha sa mga bibi. Si ate ni ka. Ha? Alam man lagi siksiha ang bibi kim-kim lagi. Galari ay. Dala Miss Palawan guys. Makuha bis ipadahan ni Matesa. Salamat Matesa, dala Miss Palawan din. Nagkamanda ni ito na sa center mapa-injik ni Idiboy. Tatay. Mandari guys. Dada guys, nakuha na naman. Salamat ka Matesa. Magipada. Kaya ma-injikan na si Idiboy ron. Thank you. Ito na may guys. Guys, ato may ila Dr. Bin guys. Kaya pa man darig doktor sa center. Unsa pa ko ng alas 10 mo abot. Sanay oras. Aron naghanan na kazong nakapila datong magpa-check up. Tapos untaga. Sumato may karon guys. Tapos untaga. Tumitunong karon. Ato na mo pa-injikas Idiboy. Kaya dyan ito nakuwat. Narami pa-check up ni Dr. Bin guys. Good morning, Doc. Narami guys, sila Dr. Bin Molina. Dini mamangit imong iro, Doc. Ito. Bliss, bliss. Bliss, Lulu. 5 days, pinakaminos. 5 days. Allergic? Allergic si. Painjikan ka na tunok sa kabilya. Nangamong beras alot na nag-diesel ko sa ila. Bipihan sa. Kaya basin ninjag anemic o high blood na ni. Dosi ang dugo. Ha? Dosi. 12 na raman? 65/12 ounce ka. Ano ka na po, karangay? Sekarang madyo lang deutan nila ba? Ano man pa ka 3,000 or 5,000? Magsamad. Nasang pakita yung sa Madiboy. Alam na. Di putado. Nasang tikod. Atong 5,000. Pinatipin. Okay, pa-injika na tas may Idiboy bir, mawag tetanus. Ay mo guys, magpa-check up mo guys. Tamis on taga. Isa pa na. Hala, sa may mong gikaon be, na-allergic man ka. Hala, inga naman tong kang Kuya Gail. Nangaton na, Ben? Ha? Nangaton? Hindi, inga nagka-Kuya Gail, nasang naong. Balik ka rin. Ito guys, si Dr. Bin Molina. Injika nas Idiboy og anti-tetanus. Dali ra dari guys kaysa dadto center. Grabe daghanan nagpila man ang nagpa-check up. Asa sa? Dani, ang mazude kay nakauna mi dari guys. Namis untaga. Dari di ada ra masayo la Dr. Bin Molina. Daghanan na nagpa-check up guys to. Malas Idiboy dari. Injikan. Ala Idiboy tuwan. Kanas lumot injik. Bitaw. Ha? Mas bukton. Asa i-injik anas pad? Pastilan. Inig mo ko, tingnan. Ha, patanaw si mong kuan.
Ada na guys, di ah. Di ang magsakit sa kilid. O nga na, dyan na. Di pa na mo ipik da dyan. Basta, kuhan. Malay maniguro pa injik. Kay mazo ng safety ba? Yes, no? Nagtay ako nag-ion ng sapatos. Ano ka cute? Isa na pang ragid-ragid. Pila-pila pa sila dito masih pwede kustuan. Arang naghanay nagpila sa sinter. Uy, ika-28 sugod ka. Unta. Oh, di yan. Ang lugad sa ag. Tas Jis. Jis pa aguan. Doktor tumabot. Saan mo? Ilag ka nung idiboy. Huwag kasi batasan mangilag. Pangitag mo. Ano mangilag? Mangasag ka? Mangit, makukupo. Mangkin, ako na laman to. Kaya doktor magkakuha nga. Pagsigig himo day. Hala day. Pagsigig ka nung himo. Huwag pa may masigas ha. Yan na. Pidjong idiboy. Basin sa pamudagan ka. Nadasi bagay kan sa mudagan. Atang-atangan kan sa tang-aribahan kan sa mudagan. Yan na. Tunog sa kabilya. Nagay, rasa kita. Pastilan. Wala mahilak guys. Sabi ko mahilak. Kerugman. Hala, nahilak si Diboy. Okay ra, Diboy? Okay ra? Kapila daw injik. Yan na guys. After 30 minutes. Injik ka na pag sisa. Okay ra, ikikat ka. Okay. Duha dagi injik. Muli na mahilak injikan kato nang gikuhaan si Zag Quantos. It's inyo nga, wara baliwa ra sa istorya ra si Zas. To nagkuha ni Zag dugo. Pwede injik ka ng labidor. Motor pa ba? Abanin ko. Tarot. Wag sutoy Zag kagdagan gad sud. Okay. Daghan sad napailas aris lubot. Ito. Kuha na sa unsa naman na sa Zagaw. Oh, sakit. Kamera. Mandanilig sa pato. Okay, kazo. Ngunit kanang di mo gawas ag kanang kuan. Medisina. Okay, kana guys. Hindi ka na. Ano pa day? Arios. Ba't pa tayo 30 minutes? Magpaabot pa og 30 minutes. Inject pa rin sobra. Inject tong nay sobra. Hanay man ang last nga inject. Gaw ka ng kuan. Mo nagkatong una ganiha. Matug anti-tetanus. Sa pabtan pag 30 minutes sarong i-inject na padarig balik ni Idiboy. Hindi magdagandagan na po datos ka. Kanang nagbahay na nagaba. Dagan-dagan na pa daw lain na pang tunok. Wala po budlo at bundo na yung makatulog. Grabe na kasi dakaan. Grabe na kasi di malasan mo bundo na mo. Tumban. Iaw. Kagkabaka dito. Pero wa ka ma-inject dito. Di pa inject ka yung maghilantan mo po. Oo nga. Gusto ano yung lapot. Delikado to kay niingat na ka. So magpaabot tag 30 minutes para sa ijang ikaduhang inject. Relax ka rin 30 minutes. Kira kali. Tawag ko Idiboy. Hamo ko Idiboy to. Pwede boy, okay ra ka. Medyo tata guys, hindi ka nagsag-balik. Sadya. Kato na. Negative day. Injection sa mata. Og mo katuli ay nay insa may kuan na dok. Okay. Abi tanaw ko. Mo to agi testing gani. Iwan ni katul lagi. Sure ka? Di ay adobo dok, kabuhi di ay. Hani man? Agiring. Di kabuhi wala tas tulay. Aha ka. Balik dari. So wala. Na guys, wa mo katul si Idiboy, way allergy. Wala ba yung basta lang? Mm. Ano, bukati sa study? Amang dadan ron. May mag-iman makunta. Sige. Ano na po ta? Okay, ano na paspikas. Uy, hala maigog imong agila. Ay, agad ka. Butag agila, guys. Lugad na. Pijeng Idiboy, pijeng. Oh, day. Ikaduhang inject na na guys sa anti-tetanus. Di ka testing man tong primero. Okay.
Okay, Kajo. Thank you, Kajo Gaw. Okay, di boy. Nara dari, harapat ko. Yada. Kana na murag pinangitas ko an. Awara day maigog agila. So, dara day ay. Nagkari guys, day primero testing day ni. Mukato ba siya? Allergic na mukato. Pero may kato ko na yung si boy, so why allergy? Okay, Kajo. Dok, resitaan man ka ni si Jag antibiotic. Oh. Computer sa kayo na. Di mo nakita kan? Oo. Nabebex? Awak pa? Apa? Sayang antibiotic. Darag tambal ni Diboy. O Diboy tambal na to si imong tetanus. Okay. 3 times a day. Yeah. Thank you so much. Okay. Tuwa, ito na magtungnanan. Okay, tuwa. Wala na po dyan ba? Di mo kamalig? Mare na mi Dok. Salamat ka Ajo. Thank you very big. Dari guys, kay dali ra ka Ajo. Ka doktor. Ay sa migaw. Salamat. Amara ra hapit imong isda. Thank you. Kagaw. Among ihapit sa ila. Ay sa mi. Dali dang isda si Diboy guys di. Kita among ihapit tatos bay sang igagaw. So at least na-inji ka na guys og anti-tetanus og nanay resitang tambaw. Okay. Ala to kagaw sili kay mo to sabi. Wait sa day. So, di na guys. Sumanag pa-injik. Salamat ka Ajo Lord. Salamat ka Ajo Mates. Ana, injik ka na to si Diboy. So guys, ug mapa-check up mo guys ara mo dari ila Dr. Bin Molina guys, dia dari sa Untaga, Alicia Bohol. So dara da sa eskwelahan. Dara da sa eskwelahan guys dia. So dari mi nagpa-check up. Ito na si Diboy. Sakay na Kim. Sakay na bebel langga. Wop, ihe nabaliman, nabali. Abot na mi dari sa bahay guys. Dara pa dari si Diboy to. Oh, nahumanag injik si Diboy. Dublim na ito, inject mo na ito ang purga. Ha? Injik ko purga. Dito. Butang eh. Dili, dito ba niya nga pina, dito purga, na kayo tulong makaturok, purga na itong gasa. Bitaw. Ganang Buing. pagkailan Mates, dia namin. Nahuman nag-injik si Idiboy. Dia. Na, hingapinan pa o purga. Gawas ko ng isang bitak. Bitaw. Daghan-daghan ka dun salamat Mates ha. Simungi pada nga para pang anti-tetanus ni Idiboy o para sa kuan ni Tatay Puhon ni November 15. Salamat ka dun Mates ha. God bless you more. Amping kanunay das New York. We love you. Amping. Idiboy, sa imo ingan ni Mates. Hindi, magpasalamat mo. Pusong magpasalamat mo. Napada ay nagmahal mo din lang. Salamat. Salamat ka Mates sa nagis. Naawar mo ito gahapon mo na. Pwede maipin. Nagisi na si Boy, di pareha gapon Mates nagkaroy kay una padung na rek hilantanon. At least lagi mo lagi to nagkaroy si gahapon Mates. Amo lang magi lingaw-lingaw dari sugsug kay arong maulian. Namajo ganin taon kay pero na injika nag-antay tetanus so ana to safety na. Dapat di pagkapin nga kuan, napay pagkapin purga. Gawas kuno dang bitok, pastilan. Dr. Ben, imo dagi pagkapinan og kuan dok. Nay purga. Bitaw guys, dato mi nagpa-check dato mi nagpa kuan ni Dr. Ben pa-inject og kanang anti-tetanus kay aron daghana ka jud nagpa-check up ito sinter. Dali man ka ag number ni Idiboy 28 na. So sa ag doktor alas 10 pa kuno mo abot. Alas 9 mini nga tos kanang naay sinter. Jesus, grabe naman daghana pasyente jawa pag doktor. Kay padung pa kuno. Kay taga-tagbilaram nag doktor dai sa among sinter. So wa mi dito mining ritso ila Dr. Ben. So mo to guys nga narestas Idiboy na injikan og anti-tetanus. So mo na to. Okay na. Okay na Mates. Thank you so much. We love you. Amping kanunay diha Mates sa God bless you more. Kaya salamat pod Mates sa advance kuan para sa tatay nga birthday Puhon. Di ko magsabang tatay kay di na ma-surprise. Salamat Mates sa we love you. Amping. Ha? Kapoy. Nakatuwag si tatay. Atong Idiboy guys. Salamat ka sa Mates sa salamat. Kaya na baskog na yung tao si Idiboy. Kaya gahapon hilanta nam dahil siya. Gawas ang bitok. Ang gawas ang bitok. Ipakapitan ng Dr. Ben o
kuan. Bitaw, binuang na ba sa ha? Basin ninsang mutuo mo. So, katong daris isang unang gi-inject guys, sa dani bang idiboy. Kuan to siya. Testing to siya sa anti-tetanus o kuan ba siya kanang mo. Turog bitaw mo kamot. Sa ugat siguro to. Basin. I-testing to siya guys, og mo allergy ba? So, kaluis Ginoo man okay man. So, mo to, ninjikan siya duha ka, injikan. So, salamat ka Diyos Ginoo nga okay ang tanan namang lakaw karong adlaw. Thank you Lord. Og salamat ka sa matay sa we love you amping. Og mora na yung video karong adlaw guys. Thank you sa inyong pag-uban namo. See you tomorrow. Bye-bye. Og amping mo tanan. Asa na ba ang ilugan naman mo pandas Kim Kim? Salamat sa inyong pag-uban guys. Bye. See you tomorrow. Bye sagaw, bye sagaw. Gagaw dai guys. Uga, kuan ka mo kuan. See you tomorrow guys. Amping mo tanan.